Gikantsawan ko sa akong mga friends. Kay pildi na daw pod si Lebron James. Wa sila kabalong warrior na komen. Ako ang number 1 nga balingbeng. Sige kog cash advance. Pildi pod sa pustahan. May painag warrior na lang. Kay di jud mapungan ni si Kevin Durant. Murag mag 4-0 man. Ang warrior nag-agik-ik, agik-ik, agik-ik. Samtang kami gisakit, gisakit. Stilan. Talon comes. Ay, magdamay nga ako dyan. Idamay ko na ngayon mga tarunan. Si Anthony Bailon. Yan, mga isa-shoutout ko kayo mga tarunan din. Anthony Bailon. Kel Angelo. Talo. Renz Lorenzo Dayama. Jerome Aguas. At si Paul de la Cruz. Yan, mga talunan kayo. Sinabi ko na sa yung malakas si Durant eh. Use Durant in a sentence. Wala, bako lagi akong ilok. Nakalimot siguro magbutang og Durant. I'm sorry for that wallistic punchline. Ay, pastilan, makabuang gini nga pildi ang Cubs. Ay, congrats sa mga Warrior fans. Kaming mga Cubs, bawi na lang kami next time. At least, umabot kami sa finals. Malakas talaga si Durant eh. Tanggapin na lang namin na kami ang loser. Use loser in a sentence. Lo, sarad ilang portahan kayo makasunod ang earring.